Mayong adlaw mga kanyus vlog. Welcome to the U7 Raymond Mikator YouTube channel. Karong adlaw atong himay-himayon labi na sa papahuma na pod no ang school year 2020 to 2021. So 2021 to 2022. Yun. Atong gitan-aw pagayo ang ato ang mga kabataan karon labi na sa natad sa edukasyon nga modular learning studies ang ilang nga gihimo karon unya bihira na kay itong mga online classes na to gumikan aning pandemic ato na sinatian ato na kalabay pang tuig 2020. So karong mga panahon na mga kanyos vlog atong ipabati o inyo ato ipatanaw kaninyo kining pipila ka mga modules nga atong gihiraman para mapatanaw na to labi na akong gi research labi na sa paghimay-himay na to sa ubang mga estudyante labi na sa grade 1 kay kini nga module atong giraman karon pang grade 1 eh. So diha na to makita kung unsa di kakalisod labi na sa mga estudyante karon although nga modular learning studies ang ilang gi-adapt karon sa ato ang departamento sa edukasyon. So atong gilantaw dire kung unsa pod ang kalahian labi na sa face to face studies kay ato na tan-aw dire kung unsa ba ka gitatog comparison between the face to face and the modular learning studies. Okay, so like this, health and science, kining health and science nila, dili na to makita mga, labi na sa to mga parent karon, o labi na to mga estudyante po tao nga nabaguhan, aning modular learning, labi na sila mga gi-adapt nila ngadto sila mga anak, like this. Ato makita dire, laglum na kayo ang Cebuano dialect nga gisuwat nakasuwat kini sa Cebuano dialect kining paunang salita para sa unang hanay sa pagsabot aning module. So kini nasabtar to ni sa science ni or science and health. Okay, akong gitan-aw diri nga duna gyud mga estudyante pipila ka episode pohon ato ipakita diri sa inyo 7 kung unsa ka kalisod sa mga estudyante sa pagsabot ani. Sama pa lang dito ani, akong ipabasa sa inyo o akong ipakita sa inyo. Doon ay mga mahinungdanon nga mga pasyon na nga pagpasabot nga sa mga estudyante o nga sa ito mga magtutungha. Okay. Kini pa lang daan dere, murag doon na ay mga adjustment ang atong mga bata. Labi na katong grade 1 pa lang. No? For example, katong kinder. Kinder 1, kinder 2, then labi na talking kayo sa mga private schools kaya ang nakasulat sa ilang mga books nila is English. So doon ay mga kalahian. So dili pa lang daan ako nang tagaan ng magsampol. Paunang salita alang sa tigdumala. Isip usa ka tigdumala, ikaw gilauman nga pasabton ang mga matutungha sa angay nga himuon sa module. Gikinahanglan nimo usab nga musubay sa pag-uswag sa mga nahibal-an samtang gitugutan sila nga magdumala sa ilang kaugalingon nga pagkakaton sa balay. Dugang pa gilauman usab nga dasigon o giyahan ang mga nakatunan samtang gibuhat nila ang mga bulaton nga gilakip sa modyol. Okay, doon na po yung mga gilikanan nga dili kayo paborable o haom kayo sa ilang pagsabot ka itong mga undanon kayo o labi na itong mga laglum na ng mga Cebuano. Laglum na nga Bisaya. So inani ang isa sa mga nakita na ito. Ipakita na ito na isa. Kining subject is health and science. Okay? Dire. First one, first page, kita na to dire. Nga, dunay mga pagpasabot, okay lang. Kaya medyo dili man kayo siya. Ang una, makita na to dire nga medyo dili siguro kung listan. Kung ang ginikanan mismo, ang alalay nga to sila mga anak, no? Pagpasabot mo sa unod ani. For example, sa first page, nagaingon dire, ang pingi sa paggamit ang module ay pagbutang o marka o sulat bisan sa mga bahin sa module. Paggamit sa usa ka lahi nga papel, pagtubag sa mga buluhaton. Ayaw kalimti ang pagtubag sa sulayan nato. So inani pa lang daan, murag ang bata, unsa ang sulayan nato? So katong mga pulong medyo laglom ato gitong ihimay-himay sa pagpasabot sa itong mga kabataan. Then, ikatulo, basaha o tarong ang pagpanudlo sa dili pa maghimo og matag buluhaton. So inani ba? Read
first before you answer the question, okay? Magmatinod anon og adunay kaligdong sa pagbuhat. Okay ne. Medyo gisod na ni pasabot ato sa mga beginner like grade 1. Magmatinod anon. So medyo duna na ni kalalom, no? Aron adunay kaligdong. So kaligdong, suba. Sabi pagsabot na to, sabi, labi na sa mga parent karon, sabi pagpasabot nyo ani. Sa pagbuhat sa mga buluhaton, sa pagsusi sa imong mga tubag. So diri panandaan, doon na kanya adjustment, labi na ikaw ginikanan. Ngayon sa pagpasabot ni mo sa imong mga anak, kung unsa ni siya, unsaon ni mo pag-adapt, ngayon sa mga bata, labi na, katong mga dili man na to, ikalimod, ngayon doon na yung mga bata na nagtuon, pinaagi sa mga box nila, katong giingon ako kaganiha, nga, English, no, ang pagsabot. So lahi gyud. Okay lang siguro to katong face to face. So kita gid kanan, duna gyud tay adjustment nito sa tumong anak sa pagpasabot aning naunod sa module. Okay, number 5, humanon usa ang bulaton nga naa sa dili pa mupadayon sa sunod. Ibalik-balik o iulit kini ang module sa imo magtutudlo tigdumala. Okay, gayon mahuman nimo kini. Okay. So direta sa mga ansiranan sa mga bata. Yeah, atong ipakita ninyo ni ina ni ka lisod ang gitawag na to nga unsay mga ang buhaton. Okay lang ni siguro ni ina ni dunay mga arto o art nga nakita na to diri kay dali ra sa ipasabot ato sa mga bata kung unsay himuon sa unod sa module. Like material is crayola. So material is crayola. So pasabot na to sila crayons, no? Crayola. Panudlo, so panudlo. Tudloan na to sila, kuluran ang mga hulagway. So di pa ni kasabot ang mga bata unsay hulagway. So kitong picture, this one. Okay, kuluran ang hulagway sa panimalay nga adunay limpyo nga hangin sa sulod. So diri pa lang daan, ipasabot nimo murag simple lang nga Cebuano pero lalom. Kung i-adapt na to sa akong mga bata, medyo lisod. Asa man dapita diri ang kuluran nimo anak? Eh simple kini, black and white man, di ba na to masabot kung ma-determine sa mga bata kung sila to pasagdanan eh. Kung sila lang ani, sigurado kinintanan kuluran. Okay. So inani ang module karon sa health and science atong kita. Now sunod na pinaunod dire medyo lisod-lisod na ni siya mga kanyos vlog. Unang-una mga epekto sa hangin sa sulod sa panimalay kahimsog sa usa ka tawo. Ang lawa sa tawo nagkinahanglan og limpyong hangin aron kini magpabiling himsog. Ang limpyo sa sulod sa panimalay limpyo usab sa hangin nga gianghap o gilanghap sa mga tao. Kanang gilanghap, ipasabot na to na kanang mga word nga atong gina-inhale. Ah, ina-inhale na to. Okay. So, inani. Ang kini palanda, Andre, doon lang tayo mga estudyante na interview. Sa sunod episode na to, ito ipadungog na to sa inyo. Ipakita na to sa inyo. Nga medyo, dito palanda ang level, nagkalisod na gina ang atong mga parents sa pagpasabot sila mga ginikanan. So, inana ba? Siguro, ang ato siguro ang adjustment na nga to sa itong mga sa departamento sa edukasyon niya. Regarding sa module, aning modular learning study na to, para usab mga pasabot na to ginainay nila nga dili dai nana ka dali ang pagpasabot sa mga laglom nga mga naunod nga mga Bisaya o Cebuano dialect sulod diri mismo sa module. So inana, okay lang ning mga kabataan na to, labi na lang katong gikan sa public school kay medyo ang ilang environment, so Cebuano lang sila sa mga classmate, no, sa teacher nila, while katong mga bata nga gikan sa private school going to public, medyo doon na yung dako-dako ng adjustment. So, diri palandaan, medyo makalisod-lisod na sila. Okay. Dere. Doon ay pangutahan na dere. For example, kini number 3. Kung hugaw ang sulod sa panimalay, hugaw usab ang hangin ini sa sulod. Dili, number 4, dili makalipay sa paglanghap o hugaw ng hangin kaya pwede madaot kini sa tao. So, diri palandaan, gikinanlan nga dunay hinalali nimo o immediate din mga action ani nga to sa mga bata kay basin diri pa lang daan dunay na yung mga kalibog na to, no, sa pag-answer kay unang-una makita na to diri murag dunay gyud gamay nga adjustment, no, dahil dili siguro gamay dako-dako gyud siguro da pa. Number 7, engon siya diri lingini o bilugan sa Tagalog, bilugan. Lingini ang litra sa saktong tubag. Number 1 question is unsang klase sa hangin imong masimot sa basura nga wala gitakluban. A, makapahimsog sa nga hangin. So diri palandaan, duna na yung medyo gamay
pagutana, medyo doon na naging ng kalibog. Letter B, makamatay nga hangin. C, baho nga hangin. So, ina na ba? So, kung ang mga bata na ito pasagdanan eh, siguro, may ngayon sila rin. Ang uban na rin, mag-answer o letter B, makamatay nga hangin. O ang number C, letter C is baho nga hangin. Expected yun ito na. So, diri pa lang daan mga ka-news vlog at itong ipasabot ninyo kung sa kakalisod kining pagpasabot niya ito sa itong mga kabataan. Para usab. Ito ipadayon sa pagpaabot kung sa epekto sa aning gumika sa pandemic. Although nangita magpamahagi ang atong gobyerno, labi na ang Department of Education, dili lang maputol ang atong school year while pandemic na ron. So, dako pong tabang ang modular learning. Pero siguro, doon lang gamay i-upgrade na ito aning, dili po mabaguhan ang atong mga bata. Kaya medyo, ang atong mga kabataan, na-shock mismo aning mga laglong kay nga mga words diri mismo sa solid sa module. Sama ani, magbansay pa kita. Sabta ang mamahimong epekto sa hangin sa sulod sa panimalay. Sa kahimsog sa tao, base sa matag pahayag. So, kini magod rin, kini mga word, kuha naman isa, laglong na nisa nga termino in Bisayan dialect sa mga hangtong. So, kung kini ang atong i-adapt ng mga istorya o mga pulong, ang mga bata na to, labi na, age 7, labi na sa mga beginner, grade 1. So, medyo nalistan nyo sila, unsa na yung pagpasabot na to. Kung unsa na ang ilang gustong ipasabot o pasabdon, nga dito sa ato ang mga estudyante. Kini isa lamang kini sa itong ginalantaw karon ng mga ka-news vlog sa itong mga ginikanan, sa itong mga estudyante nga unta, labi na sa Department of Education nga medyo matagaan na ito gamayng kalambuan, no? Development regarding sa paghimay-himay sa mga pulong, ilabi na sa mga medyo laglong na nga dili pa kini makayang i-adapt sa huna-huna nga ito sa itong mga kabataan. Because kaya nga nadiri, okay lang na yung hamtong kayo, dali rin yung masabtan, pero doon na pag ito yung mga tao nga dili kay kasabot sa istorya nga laglom nga mga Cebuano o Cebuano dialect nga kini mga pinulungan nga tumabasa dari sa module karon sa ato ang mga estudyante, labi na karon modular learning ang gamit nila gumikan sa pandemic. At hangin ninyo ang dugang para itong mga isgutanan regarding pa sa atong part 2 episode sa itong pag-isgut sa modular learning dari sa itong programa sa Remote Mikator sa News 7. Dagang salamat sa inyong paglantaw. Hopefully, nga isubscribe po ninyo. Thank you kayo and God bless.